uban nagpakyut pinaagi sa sayaw ug kanta ani ay usa ka kanding sa Leyte nga nakabihag sa kasing-kasing sa libuan ka mga netizens. Ato siyang ilailahon sa report ni Orchids Lapingkaw. Sa usa ka hilom nga bahin sa Leyte, adunay usa ka bituon nga dili artista, dili influencer ug labi na dili tawo. Siya si Mimi, usa ka kanding nga naila sa internet tungod sa iyang natural nga karisma ug makalingaw nga personalidad. Ang sinugdanan gyud sa kanang kuan istorya ni Mimi mo to nga kanang usar gyud sa ka ordinaryo nga kanang bibigot nga niabot sa among pamilya nya luoy kayo sa kanang kuan naong. Matag adlaw, mura siyag adunay kaugalingong show. Apan ang labing nakadani sa mga tao, dili lang ang iyang costume. Kini ang iyang kinaiya, playful, lambingon ug murag kabalugyod nga anaa siyay kamera. Ang matag vlog ni Mimi puno sa katawa, good vibes ug mga eksena nga makapahiyom bisan sa pinakakapoy nimo nga adlaw. Sa likod sa matag video, anaa ang dedikasyon sa iyang mga tag-iya nga sila si Melinda ug Chantal Dopal nga nag-atiman kang Mimi sama sa usa ka miyembro sa pamilya. Siguraduhon lang namo nga kanang busog siya permi nya bisan sa iyang pagkaon kanang sahi man problema ko kay kanang dili bitaw ko kahibaw og unsay kaunon kay kanang pasuroyo namo siya dito sa kanang kalbunan ubanan di man siya mo kaon as in di sa mukuan niya ang iyang ganahan nga kaunon niya kanang dahon sa kanang ipil-ipil niya kanang dahon sa saging. Ang ilang gugma ug ang pag-amuma mao ang hinungdan nganong nahimong espesyal ang matag content nga ilang ipaambit sa social media.